kuan nagsisi motorcycle na pod be. Kanang change car me kay wa man katuod. Nagpidikab na lang mi padung dito. Og naabot namin sa amo ang final destination. Og nakaila mo aning balay sa amo ang likod. Murag pamilyar jud kaayo. Guys, kailan mo na nabalay guys? Outfit check. Kabalo mo po guys. Ha? Tungod sa mga ka-excited. Pete ka nagagdaw. Attendance check. Bibo kayo Dris. Oh. Una pa si Dong Kirig ninyo nag-ununod. Kay mingaw pa man ang event, mosulay sa Tagawas. Kay naraman sa atbang ang balay sa Team Hamloy, ang sikat na vlogger din sa dakbayan sa Tagum. Og tama na jud kaayo ang paggawas nako. Kay naa sa gawas ang isa nila ka member. Muha nyo nagpa-picture og mauni akong ingon. Ma'am, pwede pa picture? Busy ka? Og wala ko nagdahom sa iyang gipakita na batasan na wala ko kabalo na nga na jud ang batasan. Grabe. Ako dahil si Dong Kirig na ako dito sa kuan balay nila sa Team Hamloy. Tagawaso na to si Ma'am Ligaya. Manghanyo daw tag picture ni. Grabe jud kaayo siya kabuutan. Kay giuna pa niya mi og entertain kunta sa iyang trabaho. Dili. Dili ba? Ano lang, sir? Lang. Okay, 1, 2, 3, pak! Isa pa! Pak! Oh, buutan kayo siya, di ba? Thank you kayo, ma'am. Pasensya sa disturbo.